Daghag kuha nay. Dami dito. Dami as dagat guys mga kalog. Dami kayo dagat mga kalog. Si Julita. Jol. Ay. Huwag namin mo kung isdaan ni Ron. Makilaw na mo. Magkilawins. Og fish. Fishy. Wag, hangak na po ni. Bata ka dag tubig. May napita inong tubig ay. Asas Walter. Wala. Asan lagi? Ato na day. Wow. Laka. Tangason gadi ay. Nigbalikan ni tagi rin tangason na. Dutas dagat Agoy. Sabang ka ada tila. Wala, first time na ako ani. Wala, grabe ka tangason ani. Wala kay ni. Pero bisa. Ito na nga. Daghan na nga ligo dire. Pag mayroon no. Payag niya. Wow, payag. So mga kalog, doon lagi mi. Kapit na gid mi maabot sa among padulngan. Grabe lang pagkalugsungon, sakit istuhod. Siglugsong. Onya nana. Ako, nana bakal isda. Oh, asa nang isda? Bantay lagi na ron. Mga kunahak nyo, gasalikos nyo hang kanon ha. Ingon nga, magdala mo rice ha. Igutom biya ko. Ingon mo, magdala mo rice. Ayun, nagdala mo kanon. Ha? Ada ko ana, gumay ikaw man tanang hurot. Basag di. Wag di giday la, wag di sulod pod. Asa na jail te? Ka jail. Wag short ah. Sakang man kayo. Si man nagka. Asa man yung isda ana? Wala pa mo panunggo man. Wala pa mo donggo. Ay gina ka, adunay pilotos blood re. Suka re suwa na to. Limusito sa danon, kuway dunggo. Basa. Mamay, isang bugo na gusto dugat ah. Ay. Lumi kaligo. Kuan nila to marman. Sos, yan ano? All body na. Tambo do. Ikaw usun ka. Ay mo tong tambo din na. No? Ano duwa na? Sara, yan. Ako sudah na. Ya bumi-bumi. Ako ba ay arte yun mo? Naman lagi kasi. Ano na? Ulang dagat ay, usa mo din pala dagat. Kalas aturo ko. Ulit ay daw, wag mo sa dalan. May loy. Le. Di ka tawo oy lang. Alaw mo na, bago siyok din. Napa. Kita. All part.
Lang sana let. Mone. Nakuha lagi. Ayun. Ano man? Ari be pakita rilet be. Ayun na. Hindi may rana. Yawa na god. Dami anak kilaw noy kay labas kayo oh. Ari paduol ari ba? Isum. Dito ka bato na ke. Ha. Kalabas. Walter, kita na palata. Bayan ko na, green man. Guys, taraguan mo guys. Asa naman yung kuha oy? Dagkuag may kog magputa na mukaon. Ari padol. May kog magputa mukaon ana oy. Di man dagkuha. Hindi tigdi mo dai. Mabusog kita ana. Oo. Doon na di ah. Zoom, langitan. Kami mo ba? Kunin. Wow. Tumaon na to na. Sa buwan eh. Sa walang daghan kayo. Zero kadaghan. Busog kita sa bawag gid aning kalakiha. Di, tuhod na lang. Daghan na dagkuha oy. Ito sa ice bucket. Hi guys. Tulog ba guys? Tapilay mo ha? La. Bat lama. Bukan ni. Dagana na dong ay. Di gina mo hatag na mo dong ba. Nonton bukan. Bata pa dagdong. Sampai dagdong. Wala yung kambun na yun man. Padak kampudo. Dagdong. Kana nani salod kana wala. Nasad asa da ato bijuhan. Dito ko makatang ko dito. Ah. Mes ka kinilas mga kalog eh. Kay apil tayo talog ni bisig poro na to ang kuan ba ang roll kay abat ra mo ni panin kanto. Ama buhok ba. Lamay kani ba kay hinaw ba? Ani di lasa. Wala nang hinaw mo. Wala oy. Adun na malinam na mo. Hinaw ba? Na man dihan na dut. Mana pa ka? Oni ni. Hinaw. Kuman. Hungit. Oy. Hala nawahi di ay. Hala. Unin, luon. Lamat bet. Dene. Nay humba. Ingitan na dayon. Isat bensikon. Klaro kay lunsod ni tag 10 o tag 12. Awahi ka niya ang isat bensikon. Nag-aslom ka man. Kaya ito niya pa abot. Dami, bihag. Bihag nga gahapon. Ya. Oh, Bihag di ba? karim ang sa merkado. Bihag sa merkado. Bebe. So, dami ang kinilaw ay gamay lang ang silaw nun. Bihag. Bihag. Kumay ah. Aday. Ano yung mais ko diyan? Mais ko diyan tabusog. Wala. Bihag.
Kami dyan di ba? Turuhan man yan. Ingan mo, gamay na kanol. May kahurot yan. Gamay man ko. May yabong inapas mami ba? Ihuwan. Ihuwan ba? Asa na ba? Wala ka daw? Wala na, eh. Nikila boy, nikila.